Ay atubang ko sa samin og dugay o kalima ko mag-ilis sa t-shirt sa usa ka adlaw nga tanan. Sakto sa plansa ang akong karsunes, naming lubad na sa kadugay na akong pamisita sa matag adlaw nga tanan. Ang akong paningkamot hapit na mahurot, maunang ako siyang gipasabot. Aron walay kuyaw kung unsay moabot, naghimo kog diskarte nga di siya makalusot. Iingnan ko siya nga kung sukton ni mo ning nawong nga, tutuki lang og si di ba maanad raka. Kay dili sa pagyutanan magdaw ang hitsura, tutuki lang og si di ba maanad raka. Puntos kaduha kay kami manglakaw, magsuri-suri og mananaw, og tigbakay sa tanan nga adlaw nga tanan. Mainos katulo kay dili bagunit sa kamot, og ako naglalagot sa tunga adlaw, sa katunga adlaw nga tanan. Ang akong paningkamot hapit na mahurot, maunang ako siyang gipasabot. Aron walay kuyaw kung unsay moabot, naghimo ko og diskarte nga di siya makalusot. Iingnan ko siya nga kung sukton ni mo ning naunga, tutuki lang o sige di ba maanad raka. Kay dili sa pagyutanan magdaw nga hitsura, tutuki lang o sige di ba maanad raka. Taon sa makadaghaning akong gipasabot, aron di ni maibot. Unya kong maibot sa makadaghaning akong gipasabot, sugdan ko na lang panghilabot. Iingnan ko siya nga kung sukton ni mo ning naunga, tutuki lang og sige di ba maanad raka. Kay dili sa pagyutanan magdaw nga hitsura, tutuki lang og sige di